Maayong adlaw kaninyong tanan. So ano na sa kita karon sa ato ang hamubo nga programa and pasensya na gyud mo kaayo nga sa karon nga panahon is wala pa gyud ta nakahimo sa ato ang gitawag live streaming kay mao lagi nagbakasyon pa man ta karon dinhi sa probinsya. So mo ni hinungdan nga ang ato ang gina-post lang is mga recorded videos lang una. And possible by this coming Monday, so makabalik ta sa ato ang program. Taga alas 6 taga alas 6 tawag ining gabi Tagalog program nato. Nya karon kay binisaya lang una ta. Kay katong mga last magud ng mga videos nato, ang ato ang gi-upload is mga Bisaya or Bisayan na tawag ining argument. So karon nagkatawa lang ko kay na ay nag-comment nga asa na ta motuo sa Biblia ba o sa tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kana magud nga klase nga pangutana is deceptive na ilad. Nganong makaingon man ta nga ilad tungod sa hinungdan nga ang Santa Iglesia Katolika nga atong pagtuong Katoliko manggod wala tay gitawag og pagtuo nga di ta motuo sa Biblia. Ngano man kay usa sa mga barahan sa ato ang gitawag og pagtuo mao man ang balaang kasulatan, di ba? Ang basis sa ato ang tawag anang faith is tradition and Holy Scripture. So dili ka tinuod ng Katoliko kung dili ka motuo sa Biblia. Dili ka tinuod ng Katoliko kung nagatuo kita nga ang atong pagtuon wala sa Biblia. Ang kalainan lang nato sa mga dili Katoliko manggod kay ang sa ilaha manggod pag Katoliko ang ilang katubang mangita sila letra por letrang mabasa. Nya pag sila pud nga tuong pangutan-on, kita pang mga Katolikong mangutanan nila, kung pangitaan pud nato sila og letra por letrang mabasa based sa ilahang pagtuo, di pud sila kahatag. So, ang sa tuang pagtuong Katolikong manggod, dili magud ta kuan, dili magud ta kanang maingon ta ba nga letra por letrang mabasa kay wala man nagitudlo sa Ginoo. Never nagitudlo sa atong Ginoong Jesucristo, even ang mga apostoles, never nagitudlo sa balaang kasulatan ang kadtong letra por letra lang ang tuuhan or kadtong nasulat lang ang tuuhan kana nga klase nga pagtulunan ng Luther, teaching na ni Luther nga mo giawat sa mga dili Katoliko. So mo na nga dili pwede nga mag-awat-awat pud ta mutuo pud ta or mosago pud ta ni anang maong pagtuuha sa hinungdan nga dili man gud pagtuo sa Ginoo. Kaya ang pagtuo nga gitudlo sa Ginoo nga giawat sa Santa Iglesia, gidawat sa Santa Iglesia, mao man ang nakasulat sa balaang kasulatan ug at the same time gitudlo pod sa tradisyon sa pagtuo. Kay dili man nahitabo nga nakadawat ani nimo pagtuo ug wala ni gipasa nato. Kay di ba ingon si Ginoong Jesucristo nga tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo ninyo, St. Matthew chapter 28 verse 20. So but pasabot kung naay pagtuo nga wala gitudlo or walay nagtudlo nato kanang moong gitaw pagtuo di na tinuod. Bot-bot na ngano man kay ang Kristo gikuan man gitawag anang gitudlo man. Ang kang Kristo naa may responsableng nagtudlo nga gisugo ni Kristo aron sa gitawag og pagtudlo. So mao na ang kanang maingon sila nga asa mi atong tuuhan Iglesia Katolika ba or kining balaang kasulatan ilad na nya kabay biata nga ang mangingilad ang amahan anang mga mangingilad ang yawa. So kung makadungog pang ingon-ana nga klase nga pangutana, walay lang nagamit dili ang gitawag og yawa. So karon ang Katoliko mingon man sila nga kamo man lagi may pagtuon ng purgatorio, na maging pagtulunan nga pagampo para sa gitawag mga patay. Anong kamo mga Katoliko na amoy gitawag mga ribulto, na letra por letrang mabasa. Again, di ko pwede mo sakayan ng letra por letra nga gitawag og mabasa. Ngano man tungod kay dili man pagtulunan sa Ginoo. Dili na pagtulunan ni Kristo. Kaya ang pagtulunan ni Ginoong Jesucristo, klaro man na sa nakasulat sa balaang kasulatan nga tawag ining kung sige tudlo sa Ginoo mo pud nga tuang tuhan. Kung unsay gipasa sa tuwa, mo sad nga tuang gitawag og tuhan karon. Ano ni tuo man ta anang word nga purgatorio? Ano ni tuo man ta ni anang word nga Trinidad? Ano ni tuo ta nga naay gitawag og kanang veneration or adoration sa Dios o veneration sa gitawag og mga santos ngano man kay ang simbahang Katolika again kinaaman si kagahom naaman si authority sa gitawag og pagtudlo manang nigamit siya mga termino aron sayon ra nato nga mahibaw-an o sayon nato nga masabtan kuno sa ngatong pagtuong Katoliko. So manang simbahang Katolika nigamit siya gitawag og formula. Even gani ang mo ni kabogin akong ginabalik-balik permanente.
even gani ang mga dili katoliko mituoan na nga formula. For example, na may mga Trinitarian na sect or gitawag og mga sekta nga nituo sila sa gitawag og Trinidad, nituo sila sa pagka-Dios ug pagkatao ni Kristo, nituo sila sa word nga Biblia. Kay ang Biblia man gud di man na mabasa sulod sa Biblia except lang sa mga new translations karon, pero sa original Greek di ka makabasa og word nga Biblia that refers to the 72 or 73 books or 66 books para sa gitawag mga Protestante. So buti pasabot tama ang gihimo si Iglesia Katolika nga muhimo og tawag ini mga formula aron dali rang masabtan nato nga mga magtutuong Kristiyano kung unsang pagtuo nga gitudlo sa mga apostoles o gitudlo sa tuang Ginoong Kristo. So, man kita mga Katoliko nituot nga na purgatorio kay timaan man na sa kahustisya sa Dios. Timaan man na nga ang Dios gugma, ang Dios hustisya. Silutan niya ang tao agad sa kadako sa sala nga iyang nahimo. Ang sala na may sala nga ika-impierno o ikamatay, naapoy sala nga dili ikamatay. Nya katong sala nga ikamatay, mamatay ang tao sa mantong paingon, sa impierno gito paingon. Pero mingon tag tao nga nakabuhat og sala, nakahinulsol. Nya pagkahuman napay damyos nga iyang biyaran, ayaw inang iadto nimo tog impierno. Di ba dili nimo to pwede iadto impierno. Ngano man kay ang Dios gugma, ang Dios hustisya. So di nimo iadto impierno, nya di pa pud siya kasud og langit kay pinadayag 21-27, dili wala may bisag gamay ang sala nga makasud sa langit. So di siya ma-impierno, dili pud siya malangit. So mo nang nituo ta nga naay luna katong giingon, katong gi-quote nako St. Matthew chapter 5 verse 26. Nga ingon pa ni Ginoong Jesucristo, bilangguon ka didto hangtod kabayran nimo ang imong salaod. So buti pasabot na apelo na after ani nga kinabuhi nga gitawag natong bilangguan. Mo na tong gibalik tong last nga dito ipahimutan yung mingon man sila wala man lagi tawag anang mabasa din nga tawag anang purgatorio teaching man na esensya man na sa teaching. Wala ba for example ang unsa may esensya sa teaching sa about the word nga Biblia. Ang esensya nga teaching ana katong giingon ni San Pablo nga bala ang kasulatan. Kanang giingon ni Kristo nga bala ang kasulatan mao na ang esensya. Nya ang simbang Katolika ni gamit na og termino aron dayon ta masabtan na kanang moong balang kasulatan gipunting sa tawag ining sulod sa nakasulat sa atong panahon karon gitawag nato na siya og tawag ining Biblia. Mao pud nang giingon ni si Kristo. Bilangguon ka dito hangtod kabayran mo ang imong salaod. Mabot pasabot sa tuang mga Katoliko gitawag nato nagpurgatorio. Kung sa inyo di niyo natawag og purgatorio unsa man ang lugar kun dili na gitawag og purgatorio. So mo nang daghan kaayong mga puntos nga at ato ang dapat tan-awon. Ano man tungod kay daghan kay mga di Katoliko nga prigaba og tawag ini mga rason niya. Mo pa yung moingon nga sa to. Napay tawag nang nag-personal message sa kuha nga murag pug tawag ani mga correct. Nya pagka di ara mag-wild, di ara tawag magwala sa comment section. Di ba? Ikaduha nga tawag anang punto. Ingon sila kung dili nasulat, dili daw tawag ani tuuhan. Asa pud nas balaan kasulatan na? Unsa pud nang sitas Biblia be? Nga niingon ang balaan kasulatan na kung dili mabasa di tinuod. Niingon ang balaan kasulatan na kinahanglan ang mutudlo mo dapat nakasulat gyud, nakasulat lang. Damguna sa mga tao ba nga ang ilang pundok yung buto lang murag uhong resultas lipak. So di ba? So muna mga igalag mga igsuon mo nang bantay-bantay ta. And puhon kanong maabot sa makabalik ko kay muli mamiugma muli mamiugma alas nga ugma sa hapon siguro possible. And makabalik na ko sa program na this coming tawag ining Monday na. And yun uban ni ko ninyo and pasensya na jud kaayo sa atong mga kaigsuonan nga isuporta nato by way of viewing our videos and at the same time sa mga tawag anang ni support sa ato ang program daghan kaayo nga tawag ini nga salamat. Actually daghan pa ta mga argumento nga ato ang tan-awon ato ang gitawag og murag silbi ato ang aninawon pagsakto ba kay daghan kayong mga di Katoliko nga saag og panabot, di ba? Naman gani Katoliko nga saag pud panabot. Nabaw kinabasahan nga sa tingon niya nga okay daw nga tong argumento niya pagkahuman mobalik na daw ko sa tinuod nga pagtuong Katoliko kay dito daw ko sa SSPX. Unsa din ang SSPX para sa inyo? Di Katoliko? Sama mas labaw pa mas papa? Mas labaw pa mo Santo Papa? Kung tinuod mo nga ni sunod mo Santo Papa, anong di mo mudawat sa SSPX nga mga Katoliko? Di ba? Kaya ang Santo Papa ni dawat man sa SSPX sa Katoliko.
muna nga magkatawa ko. So muna mga igalag may igsoon, uban ko ninyo kanunay, and thank you sa inyong pagsuporta by via following us and subscribing our channels. So daghan-daghan kaayong tawag ini salamat niya, magkita-kita ta sa Monday puhon. Mao man nga to ang adlaw nga tawhan puhon-puhon. Diyan po ninyong kanunay tang baskog, and at the same time makapadayon ta niining ato ang programa. So daghan-daghan kayong salamat. So kana lang una, and yun, ug possible natay i-upload na pod nga mga videos kung makaabot og sayo-sayo. So daghang salamat ug maayong buntag sa tanan.